Husay sa anti-drug operation sa dakbayan sa Toledo, samtang laing duha ang gipatay sa managlahing dapit. NTC mipahibaw nga activated na ang tanang network sa hotline 911 ug 8888 sa Sugbo. 12 ka mga police units gipadalan og subpina sa CHR tungod sa summary killings. May hapon Sugbo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Usa ka tawo gipusil samtang nagduwa og madyong sa lungsod sa Liloan samtang laing tawo gipusil kagabi sa Dakbayan sa Mandaue. Gituohan nga ang mga pagpamusil nga gihimo sa wala mailhi nga mga suspects adunay kalambigitan sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Ako lang ikaw. Patay na nga nagbuyod sa karsada kining usa ka collector sa lending o gabal-habal driver didto sa Purok-Size Upper Cobacob, Mandaue City kagabi. Napuno sa pinusilan sa nagkadayang parte sa lawas si Gigi Cudizar, 28 anyos, nga nagpuyo sa maong lugar. Ang investigador sa Mandaue City Homicide Section nga si SP2 Terso Plania mibutyag nga si Gigi adunay kaluha nga si Jojo kinsa mo ibadlungon kun itandi sa biktima. Giangko ni SP2 Plania nga ang duha ka kaluha puro tigamitan og drogas ug ang duha misurrender na sa kapulisan. Nagtuo si Plania nga ang kaluha niini og dili si Gigi ang tumong sa krimen. Base sa mong initial nga investigation, base sa revelation sa mga silingan, mga kuandari, mga kaliwan niya, buta na ni, ang katong usako na katong kaluha ni, makapit na medyo siyaw-siyawan. Posible nga mistaken identity ba? Igo na lang nga nakadungog og buto kining tag-iya sa motor nga giabangan ni Gigi nga si Salvador Zapanta. 100 pesos og sinsiw ang na-recover sa scene of the crime operatives. Wala. Kung sa may muna ako, may diretso. Buto ra. Pila ka buto ang minadug mo? Pagkapaka man to. Nga, nakita sa nako diha. Kay ma-proon mas akong tindahan, ana. Nga to pa. O mga rin na di, makita. Muna nakita na ko, agay-agay bro, ko kay bawag siya ba? Ana siya, agay-agay. Samtang usa ka tawo ang nagduwa og madyong gipusil patay kagabi dito sa sitio Purok Lusay, lungsod sa Liloan. Ang biktima na ilang nga si Eddie Pangutangan nga naabtan sa crime scene investigator nga naglingkod sa lingkuranan nga adunay duha ka pinusilan siyang dughan ug naong. Si Pangutangan gikataho nga nalakip sa watchlist sa Liloan Police ug misurrender na sa kapulisan niadtong milabayng semana. Gilantaw sa investigasyon sa kapulisan ang kalimbigitan sa biktima sa gidili nga drogas. Kana siya, appeal na siya sa watchlist na mo sa personalities involved sa drugs. Then ni surrender na siya sa tukhang. Okay. Baguhay lang. So, unsa kay motibo ani ang kuan sa kamatayo? Probably connected gyapon na sa kuan sa drugs. Yeah. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Duha ka drug pusher sa barangay Tipadilla nadakpan sa bypass operation sa mga sakop sa Parian Police Station kagabi. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang nadakpan sa kapulisan, naila nga sila si Roland Hamilya, 42 anyos, ug ang iyang higala nga si Nicolas Rivera, 31 anyos. Si Hamilya nakuhaan sa kapulisan ug 18 ka pakete sa shabu. Apil na niini ang usa ka dakong pakete sa shabu nga ang tanan mubalor sa 70,000 pesos. Nakuha usab sa mga pulis ang buy-bust money nga 400 pesos. Ang hepe sa Station 1 nga si Police Senior Inspector Dexter Basergo nagkanayon nga wala silang watchlist si Hamilya. Apan nakadawat silang report sa illegal nga kalihukan niini. Kang kada adlaw sa barangay Tipadilla, unya niabot magyapon ni iyang ngalan nato nga wa gid mo undang kay di gud siya mo surrender pod kay mawala ko na wala maapil iyang ngalan sa listahan. Giangkon usab ni Hamilya ang iyang pagpamaligya og drogas ug matud niya. Niadtong Lunes pa siya nagsugod sa pagpamaligya. Lunes pa katulog karong kadlaw kay kuan na ako para sa exam sa bata ba niya. Samtang si Rivera mibutyag nga igo lang siya napagan sa kalihukan ni Hamilya, sanglit ang tanan nga gamit ni ini, anaaman sa ilang panimay.
Kami tibutan lang sa amo. Kay ang kaon na siyang asawa, panglabay. Timingan lang siya sir. Dito ko padong kong pahuway, trabaho ko buntag. Apil na lang ko. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Upat ka pulis sa Moalboal nga gireklamong nangulata nagatuban bang uban sa mireklamo kanila sa Provincial Police Office kagahapon. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Nag-atubang sa buhatan sa IDMB Cebu Provincial Police Office pasado alas 2 kagahapon sa hapon ang mireklamo nga si Ranan Tibani ug ang upat ka pulis nga giun nangulata kaniya niadtong Hulyo 21 pasado alas 10 sa buntag didto sa Basdiot Elementary School, Barangay Basdiot, lungsod sa Bualbual. Ang upat ka pulis nga sila PO3 Nino Perolino, PO3 Ramon Chenel, PO1 Ronel Kinain ug PO2 Stewart Bayang gireklamo ni Renante Bani nga mo'y nikulata kaniya. Apan ang pulis may makak sa pasangil ug matud pa, igo lang sila miresponde sa reklamo nga ilang nadawat. Gani ang kauban nilang pulis na igo sa patid ni Bani. Andam nilang atubangon ang kaso kung pasakaan og reklamo. Giingong nagsilos si Bani sa iyang hinigugma ug gibali niya ang cellphone sa babae. Permi na usab makadawat og reklamo ang mga pulis sa uyab niini. Ilaharan ng mga akusasyon, ilaharan ng mga aligasyon tanan ma'am. Amo lang nagkakuan mi dire, ang gusto nila unta is ilang ay pa-withdraw ang kaso kanang malicious mischief o katong direct assault. Okay. So dili man na pwede gid sa amo ma'am nga amo lang iyano og withdraw. Then mingon to sila nga kung padangat kuno sila kiha ato sa Napolcom o sa Ombudsman asa sila. Mo kung giingnan pod sila namo ma'am nga kinyuha po ng katungod nga mo refer mo inyong abogado kumukiha mo na mo against na mo. Then kay kami ma'am willing po may amora mo atubangan ang kiya kay paagi na to yung process ma'am. Apan ang hipis sa IDMB nga si Police Chief Inspector Proctuso Lim may klaro nga dili pag-file og complaint ang giadto sa reklamante. Buot lang niini nga bakwion sa mga pulis ang kaso nga gisang at batok kaniya. Ang ilang purpose daw is to settle the case. Kaya di na sa gusto nga mudako pa. Then I asked the policemen, the 4 policemen, sila, that cannot be because the case was already filed in court. They cannot withdraw or execute an affidavit of desistance. Si Bani nga hinabi, wala na mo klaro kung unsay nakabot nga kasabutan sa ilang panag-atubang sa buhatan sa IDMB. So nakayong samok na kay Stanapol kapoy na. Pero ni mo na nagdangot man mo nagpatabang man mo sa pulis unsa man gid inyong wala man gihapon wala ray action wala ra man tanan. Dili kay masamot man gud umangon maaretas media masamot man gud ang kuan man gud. masamot or Masamot nga controversial sila nya. Alang sa Aksyon Bisaya ni Nino Libuna, News 5. Pideya sa Central Visayas apil nga mangita sa anak sa mayor sa Alguera, Leyte nga giilangan nalambigit sa gidili nga drogas. Usa ka drug lord nga anaa sa ilang listahan nagtago-tago sa bikirang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Matud sa direktor sa PDIA-7 Yugi Filimon Ruiz, si Kerwin Espinosa, lakip sa ilang top 10 priority list nga drug lord sa Eastern Visayas. He is part of the top 10 priority target list nato, not only with Region 7 but also with PDEA Region 8. So naatay efforts gihimo na karon pero di ko ka go into details. Matod sa PDEA, dini nagsugod sa dakbayan sa Sugbo kaniadto ang illegal nga negosyo ni Kerwin. Hangtod nakakita kini og market sa Leyte ug didto na ni focus. Hinungdan ni balhin na kini og puyo uban sa iyang ginikanan. Si Ruiz kinsa kanhi na destino sa PDEA Eastern Visayas. Nagkanayon nga ilang giimbestigar kaniadto ang kabtangan ni Kerwin ug ilang report ilang gisubmit sa Anti-Money Laundering Council. Matod sa misurrender nga amahan ni Kerwin si Mayor Rolando Espinosa Sr., nagpausab sa ilong ang iyang anak apan dali ra kining mailhan. Sanglit susama ra niya og hitsura. Matod ni Ruiz, bisan magpausab sa ilong si Kerwin, makailagi hapon siya niini kun iyang makitaan. Gipakita ni Ruiz ang hulagway ni Kerwin sa dihang wala pa kini magpausab sa ilong. Si Presidente Rodrigo Duterte nimando sa kapulisan shoot on sight kung makitaan si Kerwin. Matud ni Ruiz, base sa ilang impormasyon, armed and dangerous si Kerwin kay pirmi kining magdala og armas. Shoot on sight if musukol.
Then ang ato kong information ng bata musukol gid siya kay naam gid siya gibahad sa unang gid siya magpadakop. Namahad mo gud siya. And then mo ni akong kuan ron nga it has already come out in the open. Usa na siya sa tong priority nga gigukod yun. Panawagan ako niya, dili naman matanggamay nga atong pa manawagan nga mo surrender, di mo gina mo surrender. Ako lang yung panawagan niya nga kanang ilang pakita na ko kay unhanay lang eh. Matud ni Ruiz ang mga drug lord magtinergyod og armas apan dili sa ingon nga gitagana kini sa mga otoridad nga mudakop kanila proteksyon kini sa ilang kaugalingon batok sa karibal sa negosyo. Kay kani kung ilang negosyo awayay mo guna ilugay na sila og kanang turf. So proteksyon sa niya primarily against sa kanang mga kontra sa negosyo kay ilugon man niyang kuan. Wa man asli pinirmahan ako ning lugar ha. Laing anaa sa top 10 sa target list sa PDEA 7 ang drug lord nga nagbase sa duha ka mga lungsod sa habagkatang bahin sa Sugbo. Usa niini atuan na karon sa nasod sa Hawaii samtang ang usa anaa sa bukid nagbase sa iyang illegal nga negosyo. Matud ni Ruiz, wa magpasabot nga miundang na sa ilang illegal nga negosyo ang paglaya sa drug lord. Nagpadayon gihapon kini og mao karon ang usa sa ilang himuan og operasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gibantayan sa Toledo Police ang pantalan nga posibleng agian sa gipangita nga drug lord sa Eastern Visayas. Apan dili sila makapasalig nga makailan niini kung makitaan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Giangkon sa hepe sa Toledo City Police nga si Superintendent Samuel Mina Jr. nga maglisod sila sa pag-ilaon niya ni Kerwin Espinosa human giyong nagpausab kini siyang naong. Kagahapon, gimanduan sa Director sa Kapulisan sa Lalubigan sa Sugbo ang tanan nga police stations sa pagpangita sa posibleng gitaguan ni Kerwin. We will validate yung information na baka nandito na siya sa Cebu Province, specifically dito sa Toledo City, distributing illegal drugs. So we will include it in our intel monitoring. Mato ni Superintendent Mina, posible nga moagi si Kerwin sa dakbayan tud kay adu naman sila'y pantalan paingon sa Negros. Mato ni Mina, di sila magduwa-duwa sa pagpusil kang Kerwin kun musukol kini. So, ganon din siguro sa amin kung if we will not abide with the standard operating procedure, we will use necessary force to neutralize him. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. 12 ka mga police unit sa Sugbo padadanog sa bina sa CHR karong adlaw aron paghatag og katinawan sa mga sunod-sunod nga patay sa dakbayan. Si Jinky Rusit sa report. This spate of killing should stop na. Naalarma na ang Commission on Human Rights sa sunod-sunod nga patay sa Sugbo din mga biktima gikaintapang drug pushers. Sa ilang record, sagad sa gipamusil, wa miagi og due process. Busa karon, 8 ka mga kaso sa pagpamatay ang ilang padayon nga giimbestigar, way labot pa ini ang nahitabo sa lalawigan sa Negros, Bohol. Kini ang mga shooting incidents nga dunay igong impormasyon sa hitabo, gawas nga adunay mga testigo. Giangkon sa Chief Investigator sa CHR, maglisod sila sa ilang investigasyon kay way kooperasyon ng ubang nakasaksi sa krimen. Operation kung naaman gani, managan, magpalayo, so most likely git nga wagi testigo kung doon naman murag sulagma ra gyud kayo ng hitabo nga in every shootout doon ay makatestigo. So that adds to the kanang hindrance na to na kadisod sa atong investigasyon. Pagkakaroon gihikay na nila ang mga subpina alang sa 12 ka mga police unit sa Sugbo, kansang police operation misangpot sa kamatayon sa mga subject. Buot nilang masayran kung dunay paglapas sa tawhanong katungod sa mga napatay nga drug personalities. Giuna na to gid nila binaning mga concerning incidents nga na-involve ang atong mga police organization. Kay mas naa ang accountability. Naagiday ng accountability kaysa kaning mga vigilante nga unidentified.
Nabala kasabang CHR nga sa pagtumaw sa vigilante groups, magpabiling di na masulbad ang mga kaso sa pagpamusil sa rehiyon. Nahadlok sila sa pagsaka sa ihap sa mga biktima sa summary killings, labi pa kay dunapay 5 ka buwan, una mapupus ang deadline ni President Duterte nga wag tangon ang problema sa droga sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kabanay ni Mayor Rolando Espinosa sa Sugbo na nawagan nga hatagan og due process ang mayor nga gila nga usa sa mga mayor nga nalambigit sa gilili nga drogas. Mayor Espinosa lumad nga taga Sugbo nga nahimong mayor sa Albuera, Leyte. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Natakot ako sa shoot on site. Natakot talaga ako dahil gusto ko pang mabuhay. Human misurrender sa Albuera, Leyte Mayor Rolando Espinosa kagahapon sa buntag ngadto sa buhatan ni Chief PNP Director Ronald De La Rosa, mga kabanay sa mayor na nawagan og due process alang sa iyang gidagatan. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, agi sa gagmayng iskinita, kuyog sa barangay Tanod gisubay sa mga sakop sa media ang Pinoy-anan ni Albuera, Leyte Mayor Rolando Espinosa. Siya residente sa Sityo Kahipa, Barangay Hipodromo, Dakbayan sa Sugbo ug gikataho nga lumad nga taga Dakbayan sa Sugbo ang pamilyang Espinosa. Ang mayor giingong diha nag-eskwela og elementarya sa Barangay Hipodromo, una pa kininibalhin og puyo sa Albuera, Leyte. Bugtong ang igsuon lang niini nga si Ramon Espinosa Jr. ang nagpuyo sa balay nga gikataho nga sa ila pang mga ginikanan. Giulagway sa mga silingan nga maayong tawo ang mayor. Gani nakurat na lang sila sa balita diin sila gilambigit sa illegal nga drugas. Oh, nakalitan sad mi. Wala mo magdahom Oh, wala mi mag-expect. Kaya wala na siya dili. pero nakadungog mong istorya nga nag-negosyo siya ako. Oh, naidagang mag-istorya niya. Wa man mi kay ba, wa man mi kita. Apan si Ima Flores Espinosa nga asawa sa igsuon sa mayor, nihilagway nga dunay political propaganda ug buhat-buhat lang ang nahitabo sa mayor. Then we have to face this reality. Nga kani yung tanan planted ra gyud tanan. Gani din hiyawi once here nami diri parente planted gihapon. Siya nanawagan usab sa presidente nga unta iagi og due process ang gihimo niini. Mao lang na akong ipanawagan sa president karon, Mr. President. Kanang Bisaya man sad mi. Manghinaot lang kung ang tanan i-due process lang. Ang anak ni Mayor Rolando Espinosa nga si Ronald Kerwin Espinosa gipangita pa sa kapulisan human madakpi ang ilang mga bodyguard ug nakuhaan sa ginadili nga drugas. Si Mayor Espinosa giila nga usa sa mayor nga nasa listahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga nalambigit sa ginadili nga drugas. Kagahapon ang kapulisan gipabantay sa posibleng dangpan ni Kerwin Espinosa dinhi sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Plansado na sa Lapu-Lapu City Government ang ilang pagpangandam sa taliabot nga Cobra Ironman Asia Pacific Championship nga buksan karong Agosto 7. Si Jinky Rosit sa report. Kasado na sa Police Regional Office 7 ang ilang mga security preparations alang sa 12 nga Cobra Ironman Asia Pacific Championship nga buksan karong Sabado sa buntag pinaagi sa Iron Kids Competition. Sa hapon sab, ipahigayon ang Iron Girls ug sa Domingo ang final race sa Ironman nga salmutan sa dulan 3,000 ka mga partisipante gikan sa 43 ka mga nasod. Matud ni Mayor Paz Radaza, tinguha nila nga magmalampuso ng ika-5 ka tuig nila nga pag-host sa maong kalihukan aron magpadayon kini og mabantog sa laing nasod. Crossing our fingers that everybody is so impressed with what we have. Ug aron nga mahimong hapsay ang rota sa Ironman gikan sa bisan unsa nga obstruction, kanunay ang gihimo nilang rekorida sa tanang barangay aron kay mangnuan sila sa angayang buhaton. From Mactan going to Mangal, gabay kay ang road 2 lanes lang, so dapat yun i-clear. Then we urge them na ang ilang mga kahayupan like iro, iroy, say baka pag yun nga ipangbuhian, kanding, tingaling pagka-disgrasya sa atong mga participants, sa atong triathletes. So ilang ang hipuson, ilang pakigdan. Gipaybaw sab sa tourism officer nga fully booked na ang mga hotels duol sa event area. Gani, gipanglantawan niya nga adunay pagsugwak sa bisita ug posibleng sa mga hotel sa Mandawi ug Cebu na lang kini ipahimutang. Still available, but these are presidential suites and executive suites available nila. But the fast-moving room we're talking about, Superior Deluxe room and Deluxe suites are taking already. And the host, Bisco Hotel, they have 100%
Nasayran nga lakip nga musalmot sa Cobra Ironman ang tribo Lapu-Lapu nga laguban sa mga empleyado sa City Hall. Giawhag sa mayor ang mga dunay biyahe sa airport nga magsayo aron di maabdan sa traffic. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Hinanay gihuptang mga dokumento ang Commission on Human Rights 7 may labot sa kasong pagpatay sa iladong drug lord nga si Jaguar. Mubalik si Jinky Rosit. Andam na ang mga dokumento nga gihuptan sa Commission on Human Rights sa kasong pagpatay sa iladong drug lord nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar niadtong Hunyo. Gikumpirmar sa Chief Investigator sa CHR-7 nga nakasumiter na sa ilang police operation report si Superintendent Rex Derillo sa tinuod nga hitabo. Nakasumiter sab ang pulis og blotter gikan sa Las Piñas PNP nga nag-ingong nakig-alayon sila sa wa pa napatay si Jaguar. Lakip sa mga dokumento ang resulta sa paraffin test ug firearms verification nga ilang gihimo. Kining maong mga dokumento giandam na nila aron adunay mahatag sa CHR National Capital Region kung kinahanglanon nila sa nagpadayon nga investigasyon. Ani doon na pa'y kinahanglan nga additional documents na among mapangayo. We will do that and then we will forward this to NCR kung mga na sila investigation assistance na to. Hangtod karon wa pay sakop sa banay ni Jaguar ang midangop kanila aron mo reklamo o magpatabang sa komisyon. Apan ilang giklaro nga di nila mahimong pugson ang pamilya sa pakig-alayon kanila. Sa higayon nga mausab ang ilang hunahuna, andam silang moasister sa pamilya sa legal nga paagi. Ang katong NCR where the incident happened should sila gi rightful nga mo conduct sa investigation, okay? Dito man nahitabo. And they can scour the area for possible witnesses, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Upat ka mga pusher sa dakbayan sa Toledo napatay sa mga pulis kagabi. Kinigi-aksyon na ni Leslie Caminada Vestil. Usa sa napatay sa kapulisan sa Toledo ang anaa sa ilang listahan sa mga drug pushers sa dakbayan. Napatay kagabi sa police operation si Jerome Gara dito sa City of Santa Ana, Barangay Poblacion. Si Jerome giilang nga right hand sa dako nga drug pusher sa dakbayan. Napatay uban kaniya sila si Rick Vidolino alias Ampoy, Lito Marinay ug Richard Barbon. Dihang gitunol ni Jerome ang gipalit nga shabu sa police decoy. Nagduda kini sa transaksyon, iyang gitukmod ang buyer ug namusil. Pag-transaksyon ng pusher buyer natin, nakabili siya. Yun. Na una pa nga siyang na-sense niya na naka-ready yung police sa area, kaya una pa nga siyang bumunot. Ayun. So, standard operating procedure, we just use necessary force to neutralize them kasi fully armed sila. Matud ni Superintendent Mina, si Jerome bahad nga iyang pamusilon ang bisan kinsang mubabag siyang negosyong shabu. Gani gipahimangnuan sila silang asset nga di mo kumpiyansa sa grupo ni Jerome tungod kay armado kini. Actually, nasa watchlist siya, pero upon may assumption nung July 8, nag-declare siya na kung may makita daw siyang pulis na haharang-harang sa negosyo niya, sa ginagawa niya, titirahin daw niya. So, in-elevate ko siya as priority target ng Toledo PNP. So, tingnan natin. Si Toledo City Mayor John Henry Usmeña nakadaig sa gihimo sa grupo ni Mina apan nakuwangan pa siya sa accomplishment niini. Matud pa ni Usmeña, si Jerome Gara kani job order nga trabahador sa Toledo City Hall apan natangtang ni atong tuig 2013. Di mo hatag og reward si Usmeña sa kapulisan kay matud pa trabaho kini sa pulis. And so I said, what? Only 4? Congratulations, but I want more. Not just 4. Ang pamilya ni Jerome Gara wa makadawat sa naitabo kaniya. Gani dako ang ilang pagtuo nga nasubrahan pagpusil sa mga pulis si Jerome. Matud pa sa mga tagtungod, wa sila masayod nga nalambigit kini sa drogas. Nagwasa ko akibaw na sir. Oh, wala may kalibutan sa dana. Sa kalibutan mo Jerome? Oo. Kay sugo-sugoon man sa ni siyang amo nga naay pasayro ron ipakyaw, no? Yawat na lang sad kuno nga makakaon sa ilang pamilya ba kay wa man sila in trabaho na kana raman. Dili na lang ko mo. Wa na ko kay bagong sa pa ko isulti kay walong di katuig ko kita na ako mangud. Kinamanghuran manguna.
Pinangga na ako. Okay. Giwarningan sab ni Superintendent Mina ang mga drug pusher nga maisama sa upat nga napatay kun magmagahi sa pag-undang sa illegal nga negosyo, samtang padayon nila nga gipanid-an ang mga misurrender. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Pasidunggan sa kadagkuan sa kapulisan ang mga pulis sa dakbayan sa Toledo tungod sa ilang pagpatay sa upat ka mga drug pushers sa maong syudad. Upat ka mga drug pushers ang napatay sa Toledo kaganihang kadlawon. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Andam panalipdan ni Cebu Provincial Police Office Director Jose Macanas ang kapulisan sa Toledo Police Station. Human napatay nila ang upat ka mga gidudahang drug poser sa nahitabong buy-bust operation kaganihang kadlawon. Kingong nisukol ang target sa buy-bust nga si Jerome Gara uban sa laing tulo ni ini kakauban ug napatay sila sa mga pulis. Si Macanas niingon nga iyahang hatagan og pasidungog ang kapulisan sa syudad sanglit usaman kalihitimong operasyon ang gihimo sa iyang mga sakop. Other than of course each of them apparently may mga arms sila. They are asking Sam yung detalye ng ating naging operation na if and when ready na, i-submit nyo na para natin yung may convey natin what happened during the shootout. Thank you. Congrats again. Thank you. Kaganihang buntag ang hepe sa Toledo City Police Station, Superintendent Manuel Mina, nitawag kang Macanas nga mipahibalo sa kalampusan ug nga walay nasamdan nga sakop sa kapulisan atol sa maong operasyon. Matud pa ni Macanas, dili tanang operasyon mo samput sa pagpatay sa mga puser, kundili lang sab magpakita og pagsukol ang mga suspitsado. Dugang niya, dunay gihimong mga buy-bust operation ang kapulisan sa Minglanilla, Barili ug Sugod, ug wala mapusili ang subject tungod kay wala man mipakita sa pagsukol. There are a good number of buy-bust operations na may mga nahuhulian ng baril. Okay? Na kung ito lang yung magiging basehan natin para naman saktan yung tao kung hindi naman lalaban, hindi naman siguro. Sinasabi nga ng ating Chief PNP, kaysa yung pulis ang madisgrasya, parang ikaw o ako, ikaw na lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Unumang patay human mipasidayag ang mga kapulisan ug usa ka anti-drug raid sa balay ni Mayor Rolando Espinosa Sr. Ang mga napatay gituuhan nga mga goons ug giilang nga bodyguard sa anak sa mayor nga si Kerwin Espinosa. Live gikan sa Albuera Leyte si Ryan Sorote. Ryan? Attorney Georgia, di pa lang yun dugay na human ang pagproseso sa Police Regional Office 7 SOCO team sa crime scene dinhi sa Barangay Binulho sa sitio Tinago 1 ug 2 dinhi sa lungsod sa Albuera sa probinsya sa Leyte. Sa pag-abot ato kaganiha Attorney Georgia, nagpasad pa ang nagkadaiyang mga gagamit o mga armas, ingon man mga bala, o mga high-powered firearms, ingon man mga rocket launchers, o pang mga nakuha mga ebidensya sa kapulisan. Aning mga unom ka mga armadong tao nga napatay sa puwersa sa kapulisan dinhi sa PRO 8 nagipanguluhan sa kapulisan sa lungsod sa Albuera, ingon man sa Regional Public Safety Battalion Region 8 pasado alas 4 Attorney Georgia na dunay nadawat ng impormasyon na ang kapulisan nga dunay mga armadong tao, mga kadudahang tao sa mga lugar hinungdan nga ilang kining gisusi. Apan sa ilang pagsusi ato ni Georgia, ilang naabdan o nasusi o nakita kining grupo sa mga armadong laki sa pagbanabana sa kapulisan sa lungsod sa Albuera, mobot og 12 ka mga armadong lalaki ang ilang naabdan apan ang og ilang naengkwentro. Apan ang ilang nang napatay uno, mao gani karon ang hepe sa Albuera Police Station uban sa iyang mga kaubanan ang ipagayon karon og follow-up operation dito sa kabukirang bahin pa sa lungsod aron sa pagita sa laing unom nga mga armadong tao nga nakaikyas. Sa pagsusi nato Attorney Georgia nasuta sa kapulisan pinagi sa ilang intelligence information na sa ilang pagsususi sa mga residente nga taud-taud nang nagsige og bisita o gingon man pagtuyo kining 12 ka maarmadong tao diha sa panimay ni Erwin Espinosa kadtong anak
sa mayor sa lungsod sa Albuera nga si Rolando Espinosa aron sa pagbantay sa ni Erwin Espinosa sa matud pa giingong kalambigitan ni ini sa ginadling drogas dinhi sa Region 8. Ug matud pa sa kapulisan nga pipila sa mga ingon man nga kaikyas ang ilang na-identifying nga mga hitman ingon man goons nga gigamit matud pa sa pamilyang Espinosa panahon sa eleksyon aron sa pagpagulga ug kining maong grupo sa katong ni Georgia ang giingong mo gigamit sa nila sa ilang operasyon sa ginadling drogas nga matud pa mo oy gigamit usab nga tinugdan sa pag-operate sa pamilya ingon man sa ilang pagkampanya ni atong miaging eleksyon. Ug matud pa sa kapulisan nga dinapaylaing mga grupo nga ilang gisubay, ilang gisusi karon dinhi sa lungsod sa Albuera. Gani ang kining maong operasyon karon sa kapulisan sa RPS sa 8 o sa police station sa Albuera. Series ni siya. Atong laging Lunes din na pala mga operasyon sa ginaling drogas ang gipaygayon o usa ni ining mga ilang nakuha ang informasyon ang nilid ni ining ilang pagsong ni ining maong panimay sa pamilyang Espinosa na miresulta kini Georgia sa kamatayon sa unom ka mga lalaki. Sa atong nakuha nga pangapangan nato ni Georgia atong nailhan ang pipila sa mga namatay, a certain tatay usa ka Ricky Gavilo nga taga Barangay Canton og Ormoc, usa ka Edgar Diana ug usa ka Insik. Kining unom ka mga lalaki nga napatay sa kapulisan on the spot ang nakuhaan og mga baby Armalite, mga M14 ug bantang mga rocket launchers, ingon nga ubang pang mga ebidensya nga gamit sa kapulisan sa ilang pagpadayon sa investigasyon ni ining gitabo dinhi sa lungsod sa Albuera, probinsya sa Leyte. Attorney Georgia. Ryan, just a clarification, you mentioned na actually this is the house of the mayor, pero katong gipangpusil is mga tawo sa iyang anak nga si Kerwin. Did I get it right? Correct, Attorney Georgia. Actually, kining panimay ni Erwin Espinosa na lahi ni panimay sa amahan. Apan tataw og klaro kaayo nga ang maong panimay gi panag-iya sa usa ka adinahan nga pamilya ug gani ang kining balay ni Erwin compound man siya. Ug gani ang duha sa unom sa mga napatay nga marmadong lalaki ato ni Georgia nagbantay matud pa sa usa sa mga entrance pasod ni ining compound sa panimay ni Erwin Espinosa. Ug kining laing upat ato ni Georgia ang distansya ng napatay sa kapulisan kay ni man sila og ikyas ato ni Georgia. So pagko sa kapulisan kinilaging maong unong ka malalaki o katong lain pang naka-ikyas na unon mao kining mga taw-taw sa pamilyang Espinosa na particularly nga nagbantay aning Erwin Espinosa. Attorney? And they're doing a hot pursuit for the other 6, right? You're saying that? Yes, Attorney Georgia. They are looking for ilag na pagipangita ang laing unom ka mga armadong lalaki nga matupa na kaikyas ato sa enkwentro kay gumikan sa kataas sa kalibre sa armas nga gigamit ng mga napatato ni Georgia. Di man sa tayo maka-atrasa sila ato mga pulisan bisag di nagyapo sila armas na nga doon naging nakaikyas kay kini kong barangay Binuno ato ni Georgia hinoon mga a few minutes na siya from the highway apan kung ang lugar mismo gamay ra mo panimay ug daghay kadaganan og kataguan. Attorney? Daghang salamat, Ryan, and try to keep us updated later on. Yes, Attorney Georgia. Gikan din sa lungsod sa Albuera, Ryan Surote, News 5. NTC nipahibaw nga pwede nang magamit karong adlaw sa Subo ang tanang network sa cellphone ug landline aron pangtawag sa hotline 911 ug 8888. Apan mipahimangno sila nga di magbinuang kay matrace ang ilang lugar diin sila nanawag. Si Jinky Receipt sa report. Gipahibaw sa National Telecommunications Commission Region 7 nga kagahapon lang na kumpleto ug activate nila ang tanang mga telco sa rehiyon alang sa full implementation sa hotline 911 ug 8888. Pasabot ini nga di lang basta ang mga dagkong kumpanya sama sa PLDT, Smart, Sun o Globe ang pwedeng makatawag sa maong hotline number alang sa emergency o reklamo apan lakip na ang gagmay nga mga telco sa ubang lalawigan. Apan dunay usa ka provider nga nakasinati og gamayng problema sa pagtawag. Kuan na activated na except sa Sun do na sila intermittent kagahapon na ay numbers nga maka-dial, maka-connect sila sa 911. Do na po'y number nga dili.
sa postpaid o sa prepaid. So mao man ni atong ipang testingan sa mga cellphone. Gipasabot sa NTC, bugtong Manila pa lang ang dunay command center nga makadawat sa tanang tawag. Ang 30 ka telephone operators nila dili pa kiniigo aron matubag ang tanang reklamo sa 8888 ug tanang emerhensiya sa 911 sa pagkakaron. Apan karong buwana, ang Sugbo na maoy second hub alang sa laing command center sigon sa NTC. So I don't know og asa nila ibutang ang ilang command center, possibly ang DILG or any LGU nga doon na sila command center, pwede tuan nila dito ibutang. So aron nga kung malocalize na siya, mas dali ang imuhang reporting. Pahimangno sa NTC, dili magbinuang sa mga tawag kay matrace gihapon nila ang mga caller. Kinisab ang rason kung nganong pagkakaron adunay bayad nga regular rate sa cellphone ang matag gamit sa hotline aron paglikay sa mga prank calls gawas sa landline nga libre. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Muslim community sa Sugbo mipadayag sa ilang suporta sa kampanya sa kapulisan batok sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Pasado alas 2 kagahapon sa hapon, mga sakop sa Muslim community may courtesy call sa bagong Provincial Director nga si Police Senior Superintendent Jose Macanas sa Cebu Provincial Police Office aron sa pagpadayag sa ilang suporta. Mapasalamaton si Police Senior Superintendent Jose Macanas sa pagbisita sa iyang buhatan sa mga kaigsuunan ni ining Muslim. Lakip sa iyang gipasalamatan ang pagpaluyo sa maong pundok sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Dugang pa ni Macanas, tradisyon na kining himuon sa mga Muslim sa higayon nga dunay bag-ong mulingkod nga Police Director sa Cebu Provincial Police Office. Andam usab ang ilang buhatan sa higayon nga kinahanglanon sa pundok ang ilang suporta. It's all about assuring CPP of their full support, particularly on our operational priorities, which of course alam na ninyo, against illegal drugs. Ang presidente sa Muslim community nga si Muhammad Arapat Lozano sa Islamic Propagation of Cebu mipadayag sa ilang tabang ilabi na sa papagigbatok sa illegal nga drugas ug sa hulga sa teroristang grupo diin ang nalambigit niini mga kaigsuunan nilang mga Muslim. Andam usab siya sa pagkooperar sa higayon nga duna sa kasayuran kalabot sa illegal nga drugas sa sulod o gawas sa ilang komunidad bisan pa ug mamiligro ang iyang kinabuhi. Dulan 10,000 ka mga Muslim ania na nimuyo og nagnegosyo sa Metro Cebu. I can say that maybe my life now is at rest by saying this, but I'm open. You can come and kill me, no problem. But this is not only for the Muslim people. This is for the whole community. This is for mankind. Matanda na rin ako. Pauwi na rin ako, so I have to serve. No? I have to serve. So, alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Wa mahimuot si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa sa padayong cyber pornography activities sa silingan ni ining lungsod nga mao ang Cordova. Alang sa mayor, mas maayo kung magkanunayon ang pag-eduka sa mga ginikanan aron malikay sa pagbaligya sa ilang kaugalingon mga anak pinaagi sa internet. Gikondena niya ang gihimo sa inahan nga bag-o lang na nalambigit sa mong buhat sa Cordova. Giangko niya ang posibilidad nga dunay nagbuhat sa susamang kalihukan sa Lapu-Lapu apan monitored kini sa barangay aron mahunong. Reaksyon kini sa mayor sa komentaryo sa usa ka kapitan nga usa sa iyang mga kritiko. Anyway, kung siya na itutugan nga naman dati pa man siya, ako, I wouldn't want to kuha na nga istorya. Pakulingon nga wak ni. Pero, matumong lang yun nga, sensationalize ang istorya. Iya, yun. Mayor Sunny Osmeña sa Dakbayan sa Toledo mihagit sa presidente sa nasud sa paghingaan sa mga mayor sa nasud nga nalambigit sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Everything is not okay. Toledo has still... Gihagit karon ni Toledo City Mayor John Henry Osmeña si Presidente Rodrigo Duterte nga iyagyag sa publiko ang mga pangalan sa mayor nga nalambigit sa illegal nga drogas. Matud pa ni Osmeña, di lang kay poros istorya ang ngayan nga himuon sa presidente, kundi silutan ang mga mayor sa salaod nga ilang nahimo. I would like to urge him to name names
but ought not enough to name names, to do something about these people who are named. He names Mayor Loot and then he does not do anything about it. Nagplano si Osmeña sa pagpatukod sa rehabilitation center alang sa mga drug dependents silang dakbayan. Matud pa ni Mayor Osmeña, buot niyang matabangan ang mga drug dependents nga way ikagasto sa pagparehab sa pribadong mga rehabilitation centers. Lakip siyang rehabilitation program mao ang paghatag niini og panginabuhian sa mga nagparehab. And they are willing to change and to reform, that we should, if we support people who have TB, who have gonorrhea, who have all sorts of diseases, I think we should support and help people rehabilitate if they have become drug dependent. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka babae midangop sa nabantog nga reconstructive surgeon nga si Dr. Manny Calayan human nadaot ang iyang ilong tungod sa pagpa-inject og collagen sa usa ka beauty parlor sa lungsod sa Argao. Kini giaksyon ni Leslie Caminade Vistil. Kini mo'y hulagway sa ilong sa usa ka pasyente ni Dr. Manny Calayan nga nagpatabang kaniya. Ang maong pasyente nagpangidaron og 44 anyos ug lumad nga taga Argao. Nasayran nga nagpa-inject og collagen ang biktima diha lang sa usa ka parlor sa lungsod sa Argao. Apan nabantayan niini nga sulod sa tulo ka tuig nagkaanam kini og kahubag ug namula hangtod nga milagom. Midangop siya sa Manny and Pai Calayan Clinic sa SM Seaside ug didto nasuta ni Dr. Manny Calayan nga ang nabukol siyang ilong sama sa gidakon sa tag 5 kandila. Matud pa ni Dr. Calayan, iyang gihimo ang usa ka rhinoplasty with scraping procedure aron makuha ang nagbukol sa ilong sa biktima. With scraping nung nagpa-inject kasi ng silicone oil or a tire block sa nose niya. And then ayun nakikita natin sa picture na nagbukol talaga yung nose niya. And then tumigas talaga yung nose niya. And then pag hindi natin inalis yun, mabubutas yung nose. And pwede rin dumaan dun sa brain niya. And then hanggang lumaki yun dito, hanggang masira yung nose niya. Matud pa ni Dr. Calayan, kung wa magpatabang ang maong pasyente, posibleng makanser ug malata ang ilong niini. Adunay procedure nga gihimo ang mga doktor alang sa pagpataas og ilong, apan dako kini og gasto. Matud pa ni Dr. Calayan, why doktor nga mo inject og collagen tud kay delikado kaayo kini. Ang talagang nilalagay dyan, pagka nagpapa-nose lift tayo, it's either implant yan. It's either silicone implant or the Gore-Tex implant. Or yung cartilage na kinukuha dito sa sariling tenga natin, nilalagay doon para maging buto. Hindi yung ini-inject na collagen daw. Ang pinaka-safe pang isa is yung dermal filler. Dapat dermal filler, ang hyaluronic acid dapat ang ilalagay, hindi yung collagen daw. Nasuta ni Dr. Calayan nga adunay daghang mga susamang kaso sa iyang pasyente dinhi sa Sugbo. May pahimangno siya nga di magpataka og inject sa bisan asa lang og adto gyud sa tinuoray nga doktor. Kinahanglan sab nga di dayon mutuo sa barato og magdaginot sa pagpanindot silang naong og ubang parte sa lawas tud kay delikado kini. Dapat pumunta talaga sila sa certified cosmetic surgeon, sa certified doctor. Yung mga certified surgeon dapat, hindi yun sa mga salon-salon lang. At kung alam mo, kasi yan, nagkakaayaan yan eh. Yes. Dito tayo, mura. Ayun, mura, pero kami yung kawawa. At saka hindi, napapadoble gasto sila. And, of course, yung health nila. Yun ang number one concern natin sa kanila. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ug mo kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan tanus kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!